Contestant number 6. Okay, tara. Maayong gabii nimo. Unsay akong tawag? Maayong gabii nimo, sir. Maayong gabii. Unsay kasulti nato karon? Goods kaayo. Unsay ngalan nato, sir? Miko Antipasado. Miko Antipasado. So, duna kay mga kauban din, sir? Naa na. Unsay ikasulti? Good luck. Okay, good luck. Ah, sige, nakag-apil aning mga kanta-kanta, sir. Di ba kaayo? Okay, first time pa ni. Ikaduha na. Nakadaog, nakadawat ng champion o wala? Second. Second, hapit sa champion, second. Oh, second siya kay duha naman sila. Okay, siya ora na sir ha. Ay ka kuan na. No, kaya ko sa una kanunay ko second kay duha raman mi. Okay. Padayon ta. Ato dawatan sa masibang pakpak ang contestant number 7. Don't turn the lights down low. Put some music on that's so slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. Never felt a feeling quite as strong. I can't believe how much it turns me on just to be your man. There's no hurry, don't you worry. We can take our time. Come a little closer, let's go over what I had in mind. Let the door, turn the lights down low. Put some music on that's so slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. Never feel the feelings quite as strong. I can't believe how much it turns me on just to be your man. And nobody ever loved nobody the way that I love you. We're alone now, you don't know how long I wanted to. Let the door, turn the lights down low. Put some music on that's so slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. Never feel the feelings quite as strong. I can't believe how much it turns me on just to be your man. I can't believe how much it turns me on just to be your man. Okay, daghang kay salamat nimo dong sa imo ang manindot nga tingog. Ah, no, kato may kanta, no? Nga kanta jud. So daghang kay salamat sa atong contestant number 7 nga may pasundayag karong gabi na, no? Ah, gi-acknowledge nako atong nabay Purok 8 ani, taga Linabo, no? Nabay contestant sa Linabo ani. Okay. Ay, lahi ra gyud, ujay. Maayong gabii, always smiling kay atong kung malipayon karon siya nga nitambong ani. Maayong gabii nimo, sir. Maayong gabii pod. Ah, sa ngalan din, sir? Norville J. Tostamban, taga Balintawak. Okay, Norville Tostamban, no? Mga Tostamban family, ani ang iyong kinakusgan, no? Taga Balintawak, no? Okay. Kapila na nimo ning salmot, sir? Ikapila na nimo ning apel sa atong Ikapila na nimong apil sa mga kalingawan? Kaduha pa. Ikaduha, nakadawat na og champion? Wala pa. Okay, wala pa. Karon, sir, kung makadawat ka sa 1,000 pesos, unsay atong buhaton sa 1,000? Palit og tambal sa kuhol. Tambal sa kuhol. I hope nga makuan ma tuman eh, no, kay daghan bang kuhol karon sa atong masakan. So, sa walay langan, atong dawaton sa masipang pakpak ang atong contestant number 6. Damdamin ang kasarian, may bukas pa sa iyong buhay. Sisikat din ang iyong araw. Ang landas mo ay maging ilaw sa daigdig. Ang buhay ay ganyan, mayroong ligaya at lumbay. Maghintay at may nakalaan bukas. May bukas pa sa iyong buhay. Tutulungan ka ng Diyos na may lalang. Ang iyong pagdaramdam, dalangin mo sa may kapal na sa puso mo ay mawala ng lubusan. Sa daigdig, ang buhay ay ganyan, mayroong ligaya at lumbay. Maghintay at may nakalaang bukas. May bukas pa sa iyong buhay. Tutulungan ka ng Diyos na may lalang. Ang iyong pagdaramdam, dalangin mo sa may kapal na sa puso mo ay mawala ng lubusan. Ang iyong pagdaramdam, dalangin mo sa may kapal na sa puso mo ay mawala ng lubusan. Thank you. Daghang salamat ang atuang kinakusgang singer, no? Dito sa Balintawak, si Nobel Tuas Tumban. Okay, padayon ta, no? Ari na po ta sa ikawalo na contestant, no? Contestant number 8. Maayong gabi, Day. Unang apil ni mo ni Day sa Naglalagay ng kolorete sa mukha para din nila malaman ang tunay na naganap na ikaw at ako ay hindi na. Inunsayo pa ang mga ngiti para di halata. Damdamin ko'y pinipigil, sa loob umiiyak dahil ikaw at ako ay hindi na. Kaibigan ko. Kung ako rin ang ililipin, nabulagan ako na ikaw at ako ay wala na. At ang hirap mapapang napabago na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba? Saan ba ko nagkamali? Hindi ko maintindihan kung sino bang nagmamahal, siya pang naiiwan, siya pang naiiwan. At ang hirap magpapagpapabago na ako'y masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba? Thank you. Daghan kayo nimong salamat si Wendy Lamdag, no, ang mapagarbuhon sa Purok Dos, Luti, sakop sa barang. Okay, Little Angel gyapon, no? Wapay siguro sa chorus, wapay siguro bata pero dakong tingog. May gabi ni Maday. Monica May Hiromo A. Hiromo. Maayong gabi eh. O sa in English, good evening. Mayong gabi eh. Ah, kinsay mama mo, Day? Ha? Kanan now. Kapela. Sini Hiromo. Moniko? Sa ngalan? Monica May. Monica. Thank you, God, for the beautiful world, for the sun and the blue, blue sky, and the birds and the fishes and the flowers and the trees and the cute little butterfly. Thank you, God, for the beautiful world, for the sun and the blue, blue sky, and the birds and the fishes and the flowers and the trees, and a cute little butterfly. 君が虜になってしまえば、きっとこの夏は充実するの。もっと。